Ang pingi imong mama og papa, kay moabot ang adlaw, bisan tingog nila, dili na nimo madungog pa. Kung naa na kay trabaho, bisan dili sila mangayo sa imuha, hatagi na lang, kay maunay kalipay nila, ang mahinumduman sila. Ayaw huna-huna nga sa una, wala kanila pa eskwilaha, kay naningkamot kag imuha. Sige lang good, ang kwarta makita ara, og mabalik pa. Pero ang pagpalipay sa atong ginikanan, talagsaon ra. Kana bitaw makita nato ang smile sa ato ang mama ug papa. Fulfilling kay na sa atoa, kay na feel good nila nga gipangga nato sila. Timan ina kana ra. Busy kay ta sa atong kinabuhi, pero hinaut unta ang atong mga ginikanan nga nagkalisod og tiguwang na ato apod silang gibuhi. Ayaw pag-ingon, nga dili nimo obligasyon. Ayaw pagpakaaron ingnon, paghuna-huna na lang, nga kung wala sila, wala sad ka karon, kung asa ka paingon. Sakit ka ayaw pamalandungon, nga sa una, gibistihan, gipaiskwila, o karon tarong na, may mga trabaho na, apan sa ginikanan, wala na nakaila. Huna-hunaan ninyo ang karma. Moabot na sa inyo ha. Ang ubang ginikanan, dili na nang istorya. Naghulat na lang na siya nga makahuna-huna ka. Tanang problema, giloom-loom niya. Aron wala na daghang samok o istorya pa. Maunang mintras buhi pa sila, paghuna-huna na. Dili pa ulahi ang tanan na muatiman o musuporta ka sa ilaha.